Mayong bunggag, this is your proud bistak boy, Chito Samuntina. And let me introduce to you, Pete, my Suzuki Jimny. So mini chit chat na to ni Garono ang ako ang pag-ilaila sa inyo ha. Sa ko ang Suzuki Jimny nga akong gipangalan after my tatay. Everything that I do it's really for my tatay. Ako ang ipailaila sa inyo ha si Pete. So dili ko hawd sa mga technicality sa sakyanan but I'll try my best nga masulti sa inyo ha mga features niya. Dili ko kabalo sa uban nga comparison. It's because wala man ko kagamit og mga kotse no. So karon pa man ko nagkasakyanan. At the age of 38, karon lang ko finally nakapalit og sakyanan. And why Suzuki Jimny? Daghang gig mga factors. Number one, although gamay siya sa sulod, okay man kaayo. Komportable ko sa ko ang seat. While ga-drive ko, komportable kaayo ko. Ikaduha, this is 4x4. So if you compare na ko sa ubang 4x4 nga mga pick-up, mas mahal man tong 4x4 nga mga pick-up compared sa Suzuki Jimny. So I was just really very practical with my budget. Ang kaninga ko ang Suzuki Jimny, si Pete, I bought this in cash. So if mangutan na mo sa presyo, this is 1.3 million. Isulti lang nako, dili kay sa paghinambog. In fact, mas dagan pag mahalon yung mga sakyanan. But this is 1.3M. Nganong 4x4 ang ako ang gipalit? It's because number one, nagpuyo ko sa bukid, rough road pagid sa dito. E nya, syempre ako hilig kog adventure, ganahan kay kog off-road, mag-adto ko sa mas kiasang lugar. Kailangan ako og 4x4. So si Suzuki Jimny, it's both for my laag and at my city driving. Pag na ako yung mga kailangan na lakon sa city, enough lang si Suzuki Jimny para sa kuha. Si Suzuki Jimny, ang ginasulti sa uban kay moana sila nga it's a 4-seater. I would call Suzuki Jimny a 2-seater plus 2. Ang Suzuki Jimny, it's only 3-door, no? Isa sa driver, isa sa passenger, o isa sa likod. Mo lang ang door, so dili siya 5. Ang kailangan pa buhaton is kailangan pa i-pull up ang front seats para makasulod ang pasahero sa likod. But generally speaking, ang ako ang Suzuki Jimny, it's really good for me and for my dogs, sila Alpas ug si Isog. And if not, ang ako ang kauban pag naga-travel ko, like ako ang ga-assist sa kuha or ang camera man nako. So muna siyang enough lang ang Suzuki Jimny. In terms sa mga bagahe, okay pod kay si Suzuki Jimny kay equipped kaayo siya sa mabutangan og daghang mga gamit. Ang duha ka lingkuranan sa likod, foldable siya, mahimo siyang flat, pwede nimo mabutangan og mga gamit or usahay dit nakaplastar sila Alpas ug si Isog pag naga-travel may. Anyway, si Suzuki Jimny automatic siya nga sakyanan. Sa mga features, like what I said, dili ko kakumpara kay dili man ko mga hawd og kutsino. Pero yes, isa sa ganahan nako big na siya CarPlay. Connect lang nimo imong phone sa sakyanan, naay murag iPhone feature sa imuhang monitor sa sakyanan. Ang gamit ani is gasolina. So medyo tipid ta nga usahay dili kasi sige mataglatagaw, sige mataglaag. So kalas kita gasolina. Alright, now let's talk about accessories and setup. Ang accessories na ako, wala kaayo. Ang katulang mura og unsa bitawag si awar ko di magay ko kabulos mga terms kana bitong tamakanan bitaw sa sulod. Kana nagpalit lang ko ana. Also, ang seat ko siyang gisininaan og seat cover. Order ko it's carbon fiber nga kuan nya apil pa pud ning unlan libre na ni siya dito sa iyahang seat cover. Nagpataod ko og roof rack and ang iyahang hagdanan. Nagpataod pud ta dito sa Nats Performance o musulti nga mahal man kay na din na mas adto na lang kos mahal kay high quality kaysa sa barato ta nya magka problema ra gyapon ta in the future. So yes, dito gyud go gapa-service ako ang sakyanan when it comes to accessories sa Nats Performance. Sa pag-upgrade nako is gialis na nako ang iyahang ligid. So from stock nako nga ligid nag-upgrade nako siya into all-terrain nga ligid nga BF Goodrich. Ang sa rim niya stock lang gihapon siya kay murag kay raman pod kung stock ang rim and then ang ligid lang ang alisdan. Another one is ang iyahang sa atubangan, iyahang grill. Gialis na nako from stock to cursive nga logo sa Suzuki. Kay kanang gusto lang nako nga murag naa siya pagka-classic gamay. And now let's talk about the car camping setup ni Pete.
first ibog jud kaayo ko aning awning. So ginatawag ni nga awning, it's like the tent nga sa side sa sakyanan. I have been looking for the best awnings, and then ni-contact ko sa Nats Performance, ningo nga naba mo yung awning, and then they said yes. Chose TJM. It's an Australian brand sa mga 4x4 accessories, dili lang sa Suzuki Jimny but tanang mga 4x4 nga mga sakyanan, no, mga pang off-road. If you're gonna ask for the price, pila ba akong palitan eh? Kalimot na magpas mga pricing oy. If na may mga pangutana sa pricing, you can just go ahead and ask directly sa Nats Performance, official distributor sa TJM, 4x4 equipped na mga accessories. So number one accessory na ako is ang awning. Dako kay siyang gamit sa ako kay night times nga pag magbiyahe ko, ang gusto lang nako mag-stop over, magkape, tanaw ko sa mga mountains or sa mga gwapo nga mga sceneries. Ako lang ning gina-pull out ang awning. Nagpalit sa ta og camping seats, so I bought two, and then naapod tay table nga foldable. Naasad ko'y cooler, nagpalit tag cooler because maabdan ta og usahay 3 to 4 days unya ang the best sa cooler kay long lasting pud siya. Finally, another dream come true is to have a rooftop tent. Nakita lang nako to sa post ni Dominic Roque mo siguro to. Yeah, I think isa sa mga artista nga nagamit siya og tent niya. Nangutana pug ko sa Nats Performance na pod niya na kung naaba mo ingon ato, and they said yes, TJM kompleto kaayo na. Moto nagkuha ko og rooftop tent. Grabe gyud siya ka tsuy kaayo. Easy setup kaayo siya. Igo lang nimo siya birahon. Pag-ana nimo tent na dayon siya, and ang capacity niya kay pwede tulo, but siyempre sa ko ang kadako duha lang ang masigo sa rooftop tent nato niya, as in the best jud gayo. Sulit kaayo siya for its price, and all from TJM. So kanagi pili gyud ako TJM kay okay kayo ang quality sa TJM. So TJM, kung kailangan niyo ng endorser, andito lang po ako. For the pricing, like what I said, just contact Nats Performance directly because they are the official distributor of TJM 4x4 equipped accessories din sa Philippines. So I really cannot, dili ko pwede mag-recommend, no, like maingon ko nga this is a recommended car for you. It really depends on asa nimo gamiton sa imong usage, sa imong budget. So far sa akong budget, I really want a 4x4 nga sakyanan, and with the money nga ako ang na-save na ko, Suzuki Jimny gid ang suwa kayo. When it comes to pros and cons, the pros of course, it's Suzuki Jimny is a medium-sized vehicle. So dili ko maglisod when it comes to parking, when it comes to backing. Makapasok ra ko maski asa. Mo gina yung mga pros. Sa cons, not so much, but nagi times for example, pasahero sa likod kay ihion mo stop over, mo naog pa ang pasahero sa tubangan kay para lang ma-pull over ang seat, no, ang front seat para makagawas ang pasahero sa likod. Night times kami ko nga lamiya unta og pick up na lang sad unta ni kay nagi times nga like pag magbiyahe ko daghan kaayog bit-bit, and mo ginan most of the time dili na ako mabit-bit sila alpas ug sila isog sa ko ang mga travels. It's because sa likod puno na pud kaayo siya sa akong mga like camera equipment, sa akong mga gamit. Mo na nga dili na siya magkasya. Pero para sa ko generally, so walay pagkabayas, this is like really wala ko nagmahay. Like, I think one of the best decisions that I made is buying the Suzuki Jimny. Kay grabe jud kayo siya ka-reliable, never pa ko nagka-problema, alaga man pud noon kayo nako, well maintained man si Suzuki Jimny. I finally bought a car at the age of 38. Tanaw ko sa ubang mga vlogs, nga teenagers pa gani when they finally bought a car. Same sa ko, Jimny, mga ingon na. Niabot ko sa point nga wala na nako gi-question akong self. Wala ko, as in wala ko naibog. I keep on saying this. Lisod kaayo kung masuya ka sa laing tao. Kaya maibog, but it's never okay to feel really insecure. Karang sobra na bitaw ka, selos bitaw, no? Okay. Although at some point sa akong life, no, natin ginatawag na quarter life crisis, niagi ko na grabe po akong giagian sa unang asa mo may direksyon akong kinabuhi. You know, nagbago ko pero wala lagi good, pero but it was only for a while. Ang gibuhat gyud ako, nag-focus lagi ko, no, nga niana gyud ko nga it may take pila ka years bago na ako matupad akong mga pangandoy para sa akong tatay o para sa akong kaugalingon. I know nga moabot ra gyud siya. Tuog gyud ko, there's always a perfect timing. Di lang yun na to pugson. I'd like to go back sa akong chit-chat with si Bogart.
Bye, if you're watching this, shout out sa mo. When he told me about the flow, you know, life just it's really about the flow. Like dili mura siya river ba nga, maski pagdaghan kay mga bato-bato sa river, kabalo ka ang tubig, go with the flow lang na siya. Ano ani gisupak tong mga unsay nakaharang, kung asa siya pwede mo agi ang tubig didto siya. So mo po daw ang gibuhat way. Like it reminded me of that conversation ba nga, for so long day, for so many years I was just going with the flow. Wala na ako gipugos akong kaugalingon. Kay kung pugso na ako maglis kabalo ko, mas lisod siya, mas maglisod ko. Then